Aya pa sa. Giling nga sa. Sige rin yung taglayan eh. Ya, mustam timong baboy na matay. Sus. Mawa mabuya nga. Gilantan to siya niya pagkabuntag. Matay na. Kasi kung sa gikubit to, wala ka kon ba? Sino ito itong gitiwasan? Di wala ila man gyud pa-check up niya. Ilang gi injeksyonan og para ayo sa ilanat. Natiwas mi noon, matay noon. Sir, skandos na to. Tapos dos pa. Masakit to kasing-kasing mong baboy. Masakiton, magkasing-kasing ang tag-iya. Ang sa nakaambaboy. Basig high blood no. Badili, ang kanis siya. Daan na siya gasakit yung kasing-kasing. Sa unar man to. Ha? Sa unar ra. Karon Karon lang sakit ay. Wala na yung sakit. Ayo na. Mura sa gambaboy. Kung siya may naong siya may sakit kasing-kasing. Ana na siya. May hawa. Kaya ano man ninyo tiwasi ang baboy para makakwarta sad mo ba? Para Tiwasan kilo nila ba? dito, sila ray baligya. Wala lang. Ako wala lang gumo. Nahog na to barato. Hatag lang to nila kay sila may ga trabaho dito. Magyatag mo. Ayaw na ako nila. Mayo na, mayo. Buhi pa baboy. Buhay mo balik. Di, para makuha din mo, makuha din mo baboy nga bubu, makuha din mo ba kanang gitawag nila success ba? Ikan pagpalit mo ng baktin, hiwain na nadaan ng tiyan kung ano kaya ang ilang bang masakiton ba? Ah, patay. Dili, tahiyon mo balik. Oh, saryan din eh. Hindi klaro mo. Saryan mabuya. Dili, hilingon ba ako ni? Nindot sa mga lamang loob, buhi ni kadako. Ano na sistema ha? Mo nang hiwaon tiyan, alitso nang labasan ay. Dili, ayaw po nito, nabuhiyon nga mo. Wala to busab. Oo. Pero ako na sa isod sa kanang Naman, tangkal nga. aquarium? Nang aircon nga tangkal ba? Ito nga tangkal. Hindi siya may nita na. Di siya Yan may... pila man kabuking buhion. Usara. Ayan ang usa Nakansi daghan ka! no. Napansin mo ko. Kay kung mamatay ang usa na pa, na May may dagan, usa. oh. Aw, palit usab. Sus, nakansi ka siya. Kansi kay Kansi kono na. ano. Ikaw, magbuhi ka. Dagano nako. Oh, mo, de. Pwede ganig napuon. Oh, de, boy, mo daghan ka na sila, no? Yung mawa ko sa nay ka po. Nay ko. Nga di sirba din na. Gilibay. Oh, ana jud na. Sakpa rin matik, sakpa rin To sa matik. diyan no? May pa din dubli ko to kung palit sa. Para di magsakit imong dughan ba? Oo. Para niya, oh. May Ano, pila sa kabukan? Napo kabuk. Oo. Muwa ang siyam na usa. Muwa ang usa na sa siyam. May pa no? Ano man na? Ana. Para di kay katanto masakitan. Ako man gawin nga. Kasi di ko ka-upwards pasaw ba kay mahal man kayo. 2,000 man. Pwede naman higtan mong baboy. Ari sa... Pag-house na to house lang ka og kanang kuha Oo. og lamaw. Na di mo kaong baboy no, panos naman na. Dili, lamaw gani. Imo naman na initon gud. Nay daghang saging nga to imong kuanon. Base noon ang baboy mag-itsar na, lakiha. Ha? Mag-itsar. Basa-baso nimo ang saging. Start. Mag-itsar ba? Mag-igit-igit. Sa tao. Natural na lagi. Sa gulan sa nimo kuwan kuno mga feeds. Na. Ayo pure lamo kay sa samar na Saglan tao man gud. gid na. Taglan man na. Kau Mixan, gani di mo mixan. kay kamukaon puros kanon. Oo. Nagi sudan. Lagi sudan. Ana ra na sad na ang Mo sa din baboy. ang baboy sa. Kana bitang bagong ligo. Di ka mukaon kay imo pang paihion. Para nasiparat. Ana ra gud na stream mo. Na di na ko bahiong ako eh. Ay, ang mo para tayong agi ko. Dagat na. Naman ang lasa gud ya. Mura Nang dagat na. original, ang original. Ha? Ang original nga para Original. para. Para. Biyo na ikaw an. Oh. Kanang kuan ka kanang paihion pa ka. Aw, di man kay bayot man ko. Ha? Bayot. Siya lang imo paihion. Oh, siya ko pahiyon. Butate. Ah, paliw. Kamali. Ana, jud na good. Nagkaro na pre. Ha? Kumaw na lakiya, makiyahin ka lahat. Akakano. Lingawa. Kumasa. Pero ito bitaw pre ka lang buhi kag daghan jud. Sakto to kangan. Sakto yan. No? Lima o Para di kalkansi sa imong laog. Oo. Problema kay ko lagi. War magiging kwarta lain yun. More gito. Yung tigong ko ba? Importante na puti bagaas mong bulsa. ID ni ID. ID? Ay di good. Pwede ka sa ID na rin. ID, ATM. Oo. Yung dagang ATM ko, 5,000. Makapan daw na to bi. Paano na siya? Godaan ka ng Natay negosyo sa ID, ATM BPI, China Bank, Metro Bank, tanang bangko din sa kuwan, Pilipinas. Ang wa siya kuwan, ATM ka na rin yung Central Bank. Oo. Complete. Central Bank. Dito na siya. Sus, Na ATM mas ang imo. tindahan ng sentral. Ang Pero inspire ay ng uban ko. Tungkol sa kadaghan ba? Isman. Wala isod. Ita. Akatan ni katawaan kay. Ito baboy ang. baboy.
Tawon man ganahan nga na pare. Ato na iwas out pre. Ay, kita mo na ko na anak eh. Usa ganina ang sa kwanto, di masakit to kasi ko. Imo mo kun mong cloud re pre. Amma. Tinuod oy. Payon. Ikaw sa mga nananagot, no? Kaya umusigag ka kuhol mo, samot ka kasakit ng Ito. dukungan. Yung. I-smile, dyan na ni Oh, mo, ano? dili ka Ah. masakitan. Sa kay, ana rin ang teknik, ana. Wala pa mo pre. Oh. Ano pati na kung hilak ng taoy. Saan paghilak? Naman nakatampag na ko ba nga. Ayan, saan lagi paghilak? Na mo ra gini problema ron sa paghilak. Oo ba? Kato gitudlo na ko mo ba? Hilak ni pre. Oo na. Yan sam dito day. Hilak naman ko basta ng puling ko, pero di kong puling. Di ko. Gitudlo na ko mo ba? Kato Wala ka na minaw. Sakto ba? Hilak ko no. Hilak ko no, atong gignan ka ba? Hilak ko, ano? Na ikaw mo to hilak nga ako ang hilak to. Gitudlo, di ba? Tudluan, manggug ka. Limot-limot lagi Mao ka. lagi niya. Sampul lagi. Mga madala eh. Naong sumihilak ko. Ah, di madala yun. Sa- Sinaong ka ba? Baboy lagi ito lagi. Lain kay. Ang ayan na, Di di ko mada. Di ka mahilak pe. Murag ka babuyon lagi ka. Lain mo sa. Murag ka babuyon lagi ka. Uy! Nagka ni. Gaong tayawan. Hindi mo dinigay. Nakuyawan akong kulba ni mo. Balikan niyo ba? Good news. Saan ko itong naisakinan tinted? Papel. Good news ko nun eh. Yay. Ako, Tanawan ibasa. daw ta, Pero, tanawan daw ta. basa. Good news lagi. Good news. Good news. O Sa basa. ang good news sa lagi. Ano lagi kay? basahin Gihatag lagi. mo. Ano ba, tanawan Dulong daw na sa ta, itong kulit ko. naisakinan itong tinted. Yunungan ko ba? Ikaw ko basa. Lumabay. Kita ko na. Good news. Good news lagi na lagi. Di ko basa. Ano na? Ikaw. Dili. Tanawan na tabi. Dili. Ano ko? Good news lagi na. Tinuo ba ginang Tinuod ning good news. Good news Sa kay. may good news sa di ba? Tanawa. Dili man ni good news. Di oy. Dili man good. Dili mo Good news lagi. Good news. Good news lagi. Lagi. Doon na lang. Good news na. Di good news. Dili good news na. Good news na. Dili lagi. Basa ka ba? Di lagi. good news. So dili. Good news dili. Hindi. Ang dili man. Good news lagi na lagi. Sa na magtanaw dili man lagi. sila good Good news. news lagi ni. Asa lagi ka day? Ihatag na nito, hindi na agi ba second hand ba tinted niya. Babae ito yung Tintig. good news lagi na lagi. Good news ni. Good news lagi doon no lagi na nagkalig kayo. Di oy. Mura mo nag-bill sa. Sige. Di Kuryente. oy. Good news oy. Ano man di man? Di lagi. Di oh. Di may kumambasa. Mo. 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 Munapog magabuang nga. Tinggap. Bayo.